ano na mo diri mag eskwela. Mo ting paita nga naning kamot ug mayong serbisyo sa eskwela kay Daghag kayo mga bato-bato. big stone. The big stone. Bato! Ay tabi. Ha? Mo na gitawag dito ang zero na kay nutulokso mo kang wagi re. Oo ba? Bato-bato. Loko, dagko ko na ni. Paghinay. Ay, ana, oy. Mga bato-bato. Oh, dali na, uy. Padlok na ni mo, ay. Dalawan. Itong talawan. Uy. Pag-una mo. Magsunod ko ninyo. Agay, sa Pag-una. Di mo.